DXDC Radyoman Report. Nanawagan karon ang transport group sa siyudad sa Davao nga usbawan pa ang presyo sa produktong petrolyo tungod taas paghihapon ang presyo niini. Kini ang reaksyon sa pipila ka mga public utility jeepneys kung PUJ driver ning siyudad sa Davao. Sa interview sa DXDC Armen Davao kang Miko Artaho PUJ driver, Route 8 apektado gihapon ang ilang kita sa pagpamasada tungod sa kamahal sa presyo sa gasolina. Ingon usab ni Joel Cirilino isip driver, dako usab og epekto ang pagtaas sa presyo sa gasolina, dinhi kasaway usab niya kung aduna may pag-rollback gamay ra kung ikumpara sa oil price hike. Sa pikas bahin dunay mga PUJ driver ang nakadawat na sab og certification sa new minimum fare ug ang uban wala pa sab sila nakakuha gikan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kung LTFRB 11. May tabo sa reaction nato isip driver siya. Tayo mo dawat lang ta, may tabo sa tuwa. Yawag karon sa LTFRB sir nga magkuha og katong certification sa minimum fare nakakuha na mo wala. Kuha na. Kasama mo sa balita o serbisyo publiko, Radyo Mandon Pulayaw Tatak RMN. Tatak RMN.